Praise. Let's start. Dili ka sa tubangan, Jean. Kaya ikaw biyay kinakusda. Praise God. Praise God. Hallelujah. Amen. Maayong buntag, mga igsoon. Di pa'y batang ayan na sa tao, musimba sa tubuhay ng Diyos. Ipili ninyo ang maayo, ipili ninyo ang nakahimaya, kung sa'y makahimaya sa Diyos. Ang makaglorify sa God na yung mga anak ng muday sa iyaha. Amen? Praise God. Praise God. Amen? So, sa Salmo, so kung natin Biblia maigsoon atong ablihan, sa Salmo 138, Psalm 138. Praise God. Please settle down. Praise God. So atong basahon mga igsoon. Nagpasalamat ako kay Nimo o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Mag-aawit ako mga pagdayeg kanimo at ubangan sa mga Diyos. Muyok po ako at ubangan sa balaan ng templo ug mga dayeg sa imong ngalan tungod sa gugma mo walay paglubad ug sa imong pagkamatingod-anon. Kay gipahimuta ko labaw sa tanang utang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Sa dihang isampit ko ikaw, gitubang mo ako. O ginungagan mo ang akong kalig-on. Ang tanang hari sa kalibutan magdahil kanimo o Ginoo. Kay nadungog nila ang mga pulong gikan sa imong bakbak. Mag-awit sila sa mga buhat sa Ginoo o sa iyang dakong himaya. Kay bisag halangdon ka kaayo o Ginoo. Gitagad mo ang mga timawa, dili makalikay kanimo ang mga mapahitason. Bisan anaa ako taliwala sa kalisdanan, gipanalipdan mo ako. Gisanta mo ang kapungod sa akong mga kaaway, o giluwas mo ako pinaagi sa imong gahom. Tumanong mo ang tanan nga gisaan mo kanako, ang imong gugma o Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikti ang imong mga gibuhat. Hallelujah. Dahil mo na to ang Diyos. Dalay mo ng imong ngalan, Ginoo. So walay katapusan, ikaw ang Diyos sa tanan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa langit o sa yuta, Ginoo. Gamhanan ka o Diyos. Gidayon ka na mo, gisimba ka na mo, Ginoo. Karungtak na ang Ginoo. Walay lain nga akong gipataas, kundi ikaw ang buhay nga Diyos. Ang Ginoo sa tanang Ginoo, ang hari sa tanang hari, ang Diyos sa tanang Diyos, ang Ginoo ni Abraham, ang Ginoo ni Jacob, ang Ginoo sa tanan, ang Ginoo sa mga Israelita. Gidayeg ka namo Diyos, gidayeg ka namo, gisimba ka namo Ginoo. Dalay ko ka Diyos, ikaw pa ang matag-usa ka namo karon Ginoo. Holy Spirit, we need your fresh touch, Lord God. We need your fresh touch, Lord God. Touch each and every one, Lord God, right now. Oh, Holy Spirit, we acknowledge your presence, Lord God. We acknowledge your presence, Lord God. Let your power move, Lord God. Let your power move, Lord God, in this place, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko sa Ginoo sa walay katapusan ng Diyos. Fill this place, Lord God, with your power, with your anointing, Lord God. Every corner, Lord God, in this place, Lord God. Every heart, Lord God, in this place, Lord God. Father, Holy Spirit, we ask you, Lord God, touch us. Touch each and every one, Lord God. Come. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, Lord God. Move, Lord God. Move, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng iyong ngalan, O Diyos. Dalay ko kami. Hallelujah. That's what I know.
A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that asks the Lord to the spirit of me. A heart that's undivided, the one who rule and reign. A heart that gives affection, that pleases you, my Lord. A sweet aroma portion rises to your throne, pure heart. Pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee.
Magpapa kita, magsayaw kita sa atong buhing Diyos. Glory! Ang tanan mo simba, ang tanan mo lagi, ang tanan mo loko, ang tanan mo saya, ang tanan mo papa, tanan mo ibaya, ang tanan mo singit, ayaw saya ka, loko-loko ka, mamutibaya ka, kapag-ibaya ka nila. Ayaw saya ka, loko-loko ka, mamutibaya ka, kapag-ibaya ka nila. Ayaw, mulok-mulok ka. Lord, let's go, Jesus. Ayaw kita mo ito. Ang tanan mo simba, ang tanan mo lagi, ang tanan mo loko, ang tanan mo saya, ang tanan mo papa, tanan mo ibaya, ang tanan mo singgit, o ito. Sayaw-sayaw na, loko-loko na, kamot-ibayaw na, kapag-ibang ka niya. Sayaw-sayaw na, loko-loko na, kamot-ibayaw na, kapag-ibang ka niya. Sayaw-sayaw na, loko-loko na, kamot-ibayaw na, kapag-ibang ka niya. Sayaw-sayaw na, loko-loko na, kamot-ibayaw na, kapag-ibang ka niya. Ayaw, mulok-mulok na ayaw, mulok-mulok ayaw, mulok-mulok na. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, just tayo magiging Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Bless your holy name, Lord God. Yes, oh Jesus. Hallelujah. Nilay ko na yung ngalan, Lord Jesus. Salamat sa gusto mo, Lord God. Yung yatay ka ng kanunay, Lord Jesus. Oh, Lord. Hallelujah.
Jesus. Nanahin ko na imong alam, O Lord God. Bless you. Hallelujah. Oh Lord, refresh your holy name, O Lord God. Oh Jesus, ito lamang, O Lord God, ang kanyang dalay ko, O Lord Jesus. Pagkatumahan kami, O Lord God. Hanggang ako, O Lord Jesus. Kung mga oras, O Lord Jesus, ang ginagawa ko sa iyong presensya, O Lord God. Yes, Lord Jesus. Yes, O Lord God. Ang krus ng Kalbaryo, Ginoo. Ang krus ng Kalbaryo, Ginoo. Yes, Lord Jesus. Tungod kanimo, Ginoo. Ikaw na makabuhay sa among mga sana, O Lord God. Yes, O Lord God. Ang krus sa Kalbaryo, tulungan sa ako. Naguma mo, gibasan mo tanan, akong salat at pag-asa. Nagmamahal kay gibalan mo ako. Gawas mo na, bawat tayo ay gabong. Ang iyang kasimbaho. Sama ka tumatalin mo ito. Diyos sa Kalbaryo, matulungan sa ako. Naguma mo, iwasan mo tanan, akong salat at pag-asa. Kay gibalan mo ako. Gawas mo na, bawat tayo ay gabong. Ang iyang kasimbaho, pagkakahon. Pagkakahon, sa guma mo, Jesus. Pagkakahon, sa guma mo, Jesus. Siguro ako nakasukod kanimo. Tuwing magkasing ka, magdang ako. Sa guma mo, Jesus. Pagkakahon, sa guma mo, Jesus. Siguro ako nakasukod
Salamat, Lord Jesus. Sa gugma, Lord God, yung balay paglubat, Lord God, sa balay katapusan, nagugma na isa yung mga anak, Lord God, na nakalis kalikutan, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus, sa among kaluwasan, Lord God. Ikaw, Lord God, nag-alto sa krus, sa Kalbaryo, Lord God, ang imong dugo, iulang, Lord Jesus, nagamili ka dugo. Tungod ka na mo, Lord Jesus. Ikaw nag-alto sa krus, Lord God. Salamat, Lord God, sa kakuwasan, Ginoo. Yes, oh Jesus. Oh, hallelujah, oh Lord God. Your presence, oh Lord Jesus. Oh, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, oh Jesus. Walay ka pa. Walay hulog sa pagkain kaya manimong Ginoo. Ikaw lamang, Lord Jesus. Tanan, Lord God, dungog, ugimaya, O Lord Jesus. Ang ihatag kanimo lamang, O Lord God. Sa itong anak na si Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Thank you. Praise God. Sa makausapan mga igsoon, hatagan natin masipang pakpak ang atong buhay na Diyos. Amen. Indeed, may gahom sa ngalan sa atong Ginoo na si Yesu Cristo. Amen. Praise God. I believe Church God is here. Kailangan siya duha o tulong ang makapuntok sa iyang pangalan na siya sa ating paliwala. Amen. Do you feel the presence of the Lord? Yes. Amen. So, dili ta magluya-luya mga igsoon. Amen. Sa pagpaminaw sa mga testimony sa itong mga kaigsuonan. Dili ta magluya-luya sa pagpaminaw also sa pulong sa Dios. Amen. And I believe mga igsoon natay daghan no nga mga experience or gihatag nga blessing no gikan sa atong Dios. And at this time, no, and ang microphone available, ang pulpito available para sa mga testimonies na mga igsoon. Amen. Isa may maghatag testimony. Sige, di na to ikuan, di na to ikauwaw. Ang kuan, ang gibuhat sa Ginoo sa itong ginabuhi. Ano? Jerry? Hey! Salamat ko nga salamat ko nga di bago sa Ginoo yatagan ko yung tao nga mutudlo sa OA. Salamat kayo nga first time bigyan din ako mga testimony ka tungkol. God. Madami ko sa akong kauwaw. Diyan po na gabi na Lord. Di pa Lord, maka testimony mo pa Lord. Amen. Yes. God. Lord, utang ako kaulaw Lord. Hallelujah. Thank you kayo Lord nga. Imo na dyan di ang kaulaw na Lord. Thank you kayo sa tanong-tanong yung gibuhat na ko Lord. Thank you po kayo sa grasya na gihatag mo Lord sa pwendo ka na mo Lord. Thank you Lord. Stay. Praise God. Hallelujah. My heart cries. No? Kaya balo ko nga na ay plano ang Ginoo no, sa kinabuhi ni Jerry. And I'm so blessed, no, Jerry. And ayun lang jud undang, ayun lang jud og kanang give up. No, makahila ko sa no. Wala ko magdahom sa gamay nga weeks nga nakauban na si Jerry. And then wala ko magdahom nga makabarog siya din for God's glory. Praise God, no? Pero pala ka, Jerry, nga ako kasing-kasing nihilak jud for you. And I know nga na ay plano ang Ginoo sa mong kinabuhi
Journey and no turning back. No, padayon gyud ta. Ayaw na pa balik kung unsa ka dati. Praise God and praying for your journey. Amen. Okay, so we are here kung namang ito yung mga struggles sa life, no, mga problems sa life, we are here. No, ayaw lang kauaw na si Kuya Paul Limo, na si Ate Nelpa dito, na si Ate Francine. Praise God. Okay? So, kinsa pa? Kinsa pa yung gusto ano yung man? Ibarog na si Jerry. Power. May ang buntag sa tanan. Salamat ay ko ni Atenel pa. O di Jorlay kay kang dinadiri. Na may bayan ko nga nasimba ko inani nga religion kay sa una nga pero usod sa mga di maayo nga ginagawa ni Jorlay diri na murag na pila nga nabago akong kinabuhi. Salamat ako ni Ate Jean kay imbis di ko masimba gigalo na siya nina. Salamat ako ni Ate Jean pa kay tungod niya kaya ko niya siya nina bago. Salamat ako ito. Praise God. Salamat. Salamat. Praise God. Ano yun yung magdisipulo ta? Ano kita basta magdisipulo ko no. Yes. No, nindot man gyud no nga makahatag kag impact sa tao. Makakontribute ka og kinabuhi sa tao, especially mga tao nga nadala ni Dios sa Ginoo. Fulfilling sa iyong nga job mga igsoon kaysa uban nga butang. Na uban nga nagdala sa inom, nagdala sa bisyo, pero kanang tao nga nadala ni Dios sa Ginoo, no, well, ang kalipay dili jud mapairan. No? O I hope mao nang ato ang sa to kasing-kasing, no? We continue to bring no people ngadto sa Dios. Okay? So praise God and salamat po sa imong kinabuhi sa Peter and I hope na every Sunday ka tika makit-an, no? O kay ka ba lang kagalaw lang sinina. Bango kayo sa kitagan na natin JD mo. Kino kaukuhan mo kasi nina. Sigat ko kayo. Sige na, sige na. Ikatagal yung dako kayo. Kang Joel man. Praise God. Sige lang, ikaw wala ka kanong kayo pa talinaghan. Okay? So, praise God. Okay, so maayon yun ang Ginoo mga iso. Natumataga mo si pagpakpak ang ating buhay na Diyos. Our God is alive. Our God is alive. Amen? Praise God. And I hope mga iso, red na tamakinaw sa pulong sa Ginoo. Aplihan na ito kasing-kasing. Uwang huna-huna para sa pulong nga pagkadadon ni Brother Paul Vergara. Atong palakpakan mga iso. May buntag. May buntag. So, no, makahilak yun na nesuan ba? Tears ba? Tears of joy. Ari na lang ta sa ubos kay murag higit pa doon ang atong stage tungod sa anay but glory to God gihapon kay magamit pa siya karon pero plano na mo amo daw kuno siyang bukon ani na lang ta. No? So once again, may buntag sa tanan. Okay, so ngayon since 5 man ka Domingo ang atong buwan sa
April karon, no? And the last time naay pangitabo sa kinabuhi sa pamilya, and we need to 1 week gihapon, even though nga lubong to sa among auntie, no? Padayon gihapon ng atong fellowship, and medyo pinaspasay lang ni ato kay kinahanglan sa namo mo attend sa lubong sa among auntie. So akong tiwason, no, kining topic for the last week, no, wala ni siyang series ba, kay taas mo gyud to supposedly nga topic, but ako lang to siyang minimize last week, no, last Sunday. So recap lang sa katong wala atong time pag Sunday, ang title ato last time is The Pieces of God's Purpose. Tana ba part 2. Part 2 may salita lang. No, but this time it is walking to your purpose na. No? So last time ang among gisgutan nato last Sunday unsa ning mga pieces, mga Tagalog pa mga sa English jigsaw puzzle, no? Sa Tagalog mga pira-pirasong dili pira-pirasong pangarap pa, pira-pirasong purpose ni Lord diha kanimo. No, before ta magsugod ngayon, so let's bow our head and let us pray. Heavenly Father, Lord, dalay ko ng imong ngalan, Ginoo. Himayaon ka, tapos kang halaran. And Lord, as we humble ourselves sa imong atubangan, Ginoo, Lord, sa imong presensya karon, God. Lord, kami nagpaubos, Lord God. O among gikumit ang karong oras adlaw diha sa imuha karon, Lord God. And Lord, aniya ako gamitan ang akong bakba sa pagpadayag, Lord God, sa imong mensahe karong tuminduha, Lord God. Karong adlaw, Ginoo. Lord, walay ako niini, Lord God, kundi imo ning buhi nga pulong, Ginoo. Lord, give me wisdom, Holy Spirit. Anoint me and deliver the message right to the people of God. And Lord, we pray, Lord God, and I pray, Lord, bihan mo ang spiritual dalunggan, kasing-kasing o pangunahuna nino aron unsang among makatunan karon among ning bawnon hantod sa pag-uli sa among panimalay, amo kini i-apply sa among kinabuhi matag adlaw. Dalaygon ka, Ginoo, tapos kang halaran hantod sa kanturan. All glory and honor we give it back to you in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen and amen. Okay? So, pwede pa mo siguro kung mapatong diri. Bro, lang. Hindi na ito maglihok. No? So, again, mga igsoon, ang topic na to karon is the pieces of God's purpose. And this time, it is walking to your purpose. So, karon, just to recap, mo ni ang mga verses last time, no, in Romans 8:28, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So sa ubang translation, all things work together for good to those who love God. So naay mga panghitabo, no, sa kinabuhi o parte sa kinabuhi sa tao nga katuyuan yun na sa Ginoo, purpose yun na sa Ginoo, no? And kay ang problema man kasagaran sa tao, no, dati sa pagtingod sa Proverbs 19:21, no, many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. No, sa other translation, it is always God's purpose will stand. No? Kay kining tao, daghan kay siya daghan kay plano, daghan kay gustong makabot, daghan kay gustong buhaton sa kalibutan, apan naglisod siya kakita o naglisod siya kita sa unsay purpose gyud diay sa Ginoo. No? Ang iyang pagtuo nga kanayang ikabot karon ug kanayang gibuhat karon mao nay purpose sa Ginoo. Sometimes blinded ta na, no? Kay maglisod ta
lantaw unsay purpose sa Ginoo. Nya last week atong gisgutan kung anong lisod man kayo lantawon ang purpose sa God sa atong kinabuhi, no? Usahay kining tulo nga P mauni ang kasagaran nga babag, no? Number 1 nato is the priority, no? Usahay wala ta kabaw unsa jud ang atong priority sa atong kinabuhi, no? Nagaingon diya sa Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No, so diha pa lang sa priority kung sipyat na ta. No, sama sa akong giingon na example last time, kung ang pagbuto ni sa pulo ni John Peter, Juan Peter, John English ano. No, kung sipyat akong buto ni sa pulo no timing may sa to sipyat mong gid pagalasan ni ang yan buto. No, masipyat na tanan. Unang buto ni sipyat na. So, paigsuon ang priority, biggest usahay mauni ang pinakadakong babag, no? Kung wala ka kaybaw unsay atong unahon sa atong kinabuhi, no? Priority, mga igsuon. Kanunay ni namong ginasulti ni pastora. Unsa man gyud ang atong priority? Kinsa man gyud ang atong priority, no? So, niingon seek first the kingdom of God. So seek first. Ang first man is priority. Dili man mahimong priority ang last. No? Ikaduha nga pwedeng babag nganong maglisod tag kita sa purpose sa Ginoo. Usahay ang potential. No? Potential and kining potential mauning dili ta kakita unsay mga possibilities ba. Kaya ang atong panlantaw lagi, no? Ang naara sa itong kasing-kasing katong naingon sa Proverbs 19:21, diba? Nga there is many things nga nasa atong heart nga natuo ta nga mauni purpose sa Ginoo, mauni plano sa Ginoo apan dili di ay, no? Pero niya naghapon sa verse nga it is always God's will and purpose will stand, no? So potential usahay nakalimit lang sa atong kaya, nakalimit lang sa unsay kaya nato, pero wala nato ilantaw ang potential aside sa mga butang nga kaya nato. O ikatulo, kaning pain, no? Tulo jud naka P, priority, potential, pain, no? Sa kuan pa pungko, paminaw, pauli, dili na mo katunggingon nato nga ang mga Kristohano usahay nga na lang, no? Mupungko, muminaw, mupauli. So kini tulo sa tikapi, priority, potential, pain. Dali ra mo memorize ug may hinumduman. Usahay kining pain, usahay ang pain o kasakit sa usa ka tawo maoy mahimong babag nganong dili ta kakita sa purpose sa Ginoo. So ang atong example ana is ang life ni Joseph the Dreamer. No, ako lang to i-clarify last time, no. Ngabot nga na chef man to, masulti, nga butler man to o baker. No, so pag-review na ko balik, ako lang tong nahimduman, di ko anday yung sa Holy Spirit, chef ka diha, nga butler man to. No, kung mangita mo kay dili jud ko dapat na nakalimot kay tangkiro man to ang naluwas. Kanang tigtinggol sa wine sa paraon ba? Tig-ana man tong wine ganun. Oh, gay ko ato niya. Ana na sad. No, kung tanggiro ang yung ipangita sa Biblia, basahan ang naay tanggiro na daan sa unang panahon. No, ganun wine to ha, sa pero. So, mo to si Joseph daghan siya nga gian nga kasakit una naglagot iya mga igsuon niya, gisuyaan siya, no, nya gibaligya siya hantod sa nahimo siyang slave, no, sa Egypt. And pagahimo niya ulipon dito na suspitsahan pagid siya nga nang rape sa asawa sa iyang amo nga si Potiphar. O nya dayon gipriso siya dito sa prisuhan. Nag-ingon siya dito nga grabe ang iyang pag-antos apan kahibaw siya nga ang Ginoo gibuhat na kay naay katuyuan, no? Diya sa Genesis chapter 50 verse 20, no, ang nakabutan na diha kay
atong basahon para Genesis 50:20. Okay, kato nga time, siguro kamoy si Joseph ato, makaingon jud mo grabe ang akong pag-antos. No, makauna-una ka mo nga sa mga pag-antos, mo makaingon ka mo nga naid akong katuyuan ng Ginoo. No, siguro ato na nang i-blame ang Ginoo, no? Ikaw ang good Lord, ikaw ang Lord, ikaw ang Lord. Pero kang Joseph, no? Pag niingon siya diri sa 20. Okay. You plotted evil against me, no? But God turned it into good in order to preserve the lives of many people who are alive today because of what happened. Kung sa may nahitabo ato, no, na-interpret niya ang dream o damgo sa paraon na ay maabot nga 7 katuig na famine, no? Natagutom. Kunya siya ang naka-interpret ato walay lain. So naluwas niya ang kinabuhi sa Pharaoh o sa mga katawhan, no? O ang Pharaoh gitagaan siya o gitagaan siya og posisyon sama sa kayang buhaton sa paraon. So second na siya governor siya sa Egypt, pero tanang authority same as authority sa Pharaoh naa niya, no? Every Egyptian will kneel, no, musunod kaniya kung unsay kuan sa paraon mausad ang iya, pero never siya nahimong Pharaoh. Kay although nakabutang sa Bible is he nag-rule siya for over 100 years kapin, no, but wala namang gibutang dito nga nahimo siyang Pharaoh. So akong gi-search yun na Pharaoh bagay siya or there is kuan wala man. So ato lang ikuan na mao ra man gyud ito'y nahitabo sa Bible, so stick to the Bible ta. Wala siya nahimong Pharaoh, but same authority as Pharaoh. Kung say kaya sa Pharaoh, kaya sa ni Joseph that time, no? So sama naghapon nga mura siya paraon nato, no? And atong tan-awon nga igsuon gikan sa mga pain, mga kasakit ni Joseph, unsa pinaka-last or pinakatumoy nga purpose day ato is to rule in Egypt and to save many lives, no? Daghang mga kinabuhi nga naluwas tungod sa iyang mga pag-antos. Pero nag-agi sa siya pag-antos daghan kayo, no? Pero grabe sa ang promotion ni Lord sa iyang kinabuhi, no? Naibalik sa to iyang mga igsuon, iyang papa dito si Jacob dito na sa gilubong, no? Hantod sa giingat pa siya sa Ginoo nga ihatag kanila sa iyang kaliwat ang promised land o ang iyang bukog dito sa Ilubong, sa Promised Land. No? So, muna, may sunod just a recap from last Sunday. So, karon na itong storyahan ng sumpay ato. Kung kining tulo kapi, mao ni siya'y babag. Kung anong maglisod ta, kakita sa purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Usahay dili nato na makita ba nga kining priority di ay kinahanglan din nato para makita nato madiskubre nato ang purpose sa Ginoo, kining potential ay angay din ay tagaan og bili, kining kasakit na sa daily positive side, no? Usahay wala nato na siya gilantaw sad mo nang naglisod tag kita sa purpose sa Ginoo. Okay, so may suon, what is purpose anyway? No, unsa man jud ning purpose diay? Ang purpose ba mao ba ni ang ginaingon natong dreams, goals, or ang purpose ba mao ba ni ang ginaingon nga atong gihuwat? No? Gihuwat lang nato. Okay, sometimes magud ang tao kining mga pangandoy aran niya gibutang ang iyang purpose. Ara niya gibutang himo niyang purpose ang iyang pangandoy ba, ang iyang mga dreams, ang iyang mga plano. Kung niya natuo siya nga mauna na purpose sama sa katong wala kay bawang sa potential, no? Kumuingon siya siguro
matuman ako ang purpose sa Ginoo siguro kung na ako sa simbahan, nag-serve na ako. No, bisag kami ni pastora, we know our purpose nga naa gyud mag-serve sa church, but in the long run wa gyud mi kibaw kung sa pinakadakong purpose gyud sa Ginoo. No, dili pa wala pa ni diri na human. Unay uban nga mo i-limit ra nila. Siguro man ang purpose nako sa purpose sa Ginoo nako kanang makahatag og charity work sa mga pobre, no, makahatag og pagkaon, makahatag og support. Pero unya na og makatrabaho ko. Una na ko'y kwarta. Unya og wa kay trabaho. Saon man nimo? So meaning wala kay purpose. No? So unsa man yung purpose, may John? Ang purpose is the original intent of the Creator. No, sama sa sample na to, kumupalit tag silina, pwede man nato na siya imuong trapo. Pwede man na nato ipanghanger ng mga silina para sa balay for display. Pero ipalit natong silina para sulubon, para isimba, para i-attend ang mga special occasion, para dili taga hubo o ga bukas. No? Pwede siya mahimo bisag unsa pa mga butang nga pwede siya gamiton dito, pero ang purpose gyud niya is mao ito. So same na purpose is the original intent of the Creator. So kita gihimo man tas Ginoo, so wa pa ta gihimo na siya purpose. Naa na purpose ang Ginoo kanato. Okay? Karon ang atong hisgutan, kato ang babag, karon ang importanteng mga angay natong timan-an, no? Kung kita maglakaw na sa purpose sa Ginoo. So kung kabaw na ta sa atong priority, kabaw na ta sa atong potential, kahibaw na ta sa mga pain nato nga naa din ay positive side. So mahibaw na dito ta, masayod ta unsay purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kanya karon nag-decide na ta nga gusto ta mong follow or mong walk sa purpose sa Ginoo. Same ni Jerly, no? Ni-decide na siya, niya karon. Siguro kabaw ni si Jerly, hinay-hinay na ni siya kabaw sa iyang purpose yun. No? Wata kabaw ni 1 Peter. Kaya kasi nina, Timothy, pailaka, permis Timothy. Mga yun yung sinina, permis. Joke na. No, so important reminders mga isuon when walking in God's purpose. Number 1, sequence matters. Again, mga isuon relatedness is a priority. Sequence matters. Kaya naman, kung ikaw same lang sa example na to, same sa gusto nimo makuha, no? Gusto nimo dreams, gusto nimo na goal. Sequence matters. Nga naman, if you want to be a successful person, no? Nakasalalay na sa imuhang priorities sa kinabuhi. Kung gusto nimo mahimo kang architect, no? Ang imong mga priorities dapat naka-align na dito sa imong goal nga architect, no? Dili man na yung nga gusto ni mong architect pero yung gibuhat dili lain. No, gusto kang mag-design og balay pero ang imong mga gipambuhat pantubero, pangbuhat so dili na, no? Ang mga priorities nimo, sequence of priorities nimo need na o it will matter in the end, manggod. No, same sa mulakaw ka sa purpose sa Ginoo, kung kaya dili ka kahibaw sa imong priority, dako kayo usbon, no? Dako kayo balikan. Same sa katong botones sa ulo. Kaya nga no, na ari mong na siya magdaog sa kinalasan kung masipyat ang imong sequence. Siguro, sige, nangalagad ta sa Ginoo. Nangalagad ta sa Ginoo. Sometimes, na many servants, no, nag-serve sa church. And then, let's say, mga worship team, or mga leaders sa church, no? Nangalagad sa Ginoo. Apan, busy kayo, so sige pangalagad, no? Yan, wala naman ay sequence, priority na mo, Ginoo. Relationship,
Ginoo, deeper relationship, studying the Word, meditating the Word, na adyo na dapat kinaunhan na, no? Unsaon man namo pag-minister sa ubang tao, kung dili mi kabaw o wala mi kahibaw nga unahon Ginoo. Daghan ang alagad karon sa simbahan, labi na ng mga unbelievers. Daghan ang alagad sa simbahan, walay relasyon sa Ginoo. Para nila good works, para nila maayo na to. Nag-serve na daw sila sa Ginoo, but they don't know the sequence. No? Walay tuntuon sa Biblia pero nangalagad sa simbahan. Daghan kang kahibaw ana. Daghan ng gabi nagstorya ni Juliana, no? Ako nag-graduate ko Catholic school. Magtabi kami dito sa simbahan. Kasabaan kami niya, libakon pa to namong tig-anag sibot. Ay sibot ay, ako ni, nga kung ni ihatag, nga ako ni computer, di ba? Oh. Nya perfect attendance na, tibok simbahan ko, tibok estudyante, sa simbahan ato, musimba dito ba sa simbahan? So, private school man to, so, dako yun kuan. No, nag-serve sila. Human na ay mga trending karon ng video nag-serve sa simbahan. Human, happy fiesta ay no beer. Kung kanakita mo na sa social media, ni trend na usa na siya ka leader sa simbahan, dili mo kung iskutugusan na siya ng simbahan, no? Apan pakita gid niya, nag-ana siya beer, no? So nay mga nag-serve sa simbahan pero wala kay bawas unsay priority. No. Sama na mga pangarap sa kinabuhi. Ni successful engineer ka, ni successful singer ka, ni successful artist ka, pero wala ka ba yung priority? Successful lagi ka, pero tangan mo kang pamilya. Na successful lagi ka, nadataw lagi ka, pero tangan ka ng mga loved ones. No? Kaya yun naman ang imuhang tanantoy. Wala ka ba sa sequence? Ikaduha day ang family sa Ginoo. No? So, sequence matters. Ikaduha, start building your purpose. So, ano mo yung start building? Kung kahibaw na ka sa purpose sa Ginoo, dili tayo mo nga maglingkod lang ta, no? But sometimes we need to be still. No? Kinahanglan ta mag-meditate, kinahanglan nato magunggan ang siya isulti sa Ginoo. Apat kinahanglan ulihok gyud ta. Kay mo yung Lord, purpose ba nimo nga maminyo ko aning bayhana? Purpose ba nimo nga antud ka idara ulitaw lang yapon ko? Purpose ba nimo Ginoo nga sa akong edad karon, muskwenta na ko habit pero wala pa gyapon ko bana, wa pa gyapon ko asawa. Sa among pag-asawa, di ka mangita. Dili nimo siya pangitaon. Di ba? Purpose ba nimo ninimo Lord nga pirmi na lang ingunani among balay gamay ra. Sa man nimo nga makita nimo purpose kung dili nimo i-build. No, wala may matagak nga balay sa langit. Hinahinayon man ta natukod. No, wala may matagak nga asawa gikan sa langit. Ato mo nang pangitaon. Di ba? Start building your purpose. We're not just walking by faith, but we are also building, no? Building the purpose. Katulo, God's purpose is never always about what you can. No, naisbutan tani sa potential. Sa potential, always natong ginalantaw ang aturang kaya. O mao niya kung kaya. So limited ra kasi mo kaya. Yan sometimes dili na ko kaya. So limited ra pud ka sa dili nimo kaya. We always put limitations. My soul. Pero ningon kung gusto nimo mulakaw sa purpose sa Ginoo, it is never always about what you can. No? Sample na to si Abraham. Diba? Si Abraham kung nakainundong mo si Abraham na atong example, dili siya kaanak. Pero ang purpose sa Ginoo niingon, I will make you father of all nations. Oh. Sige, biyain na ang imong family diha, biyain na tanan diha. I will show you. Wadto ka dito kay ako ipakita nimo ang akong purpose nimo.
No, sa Genesis 12. Magsugod diha ang sugo sa Ginoo ni Abraham. No? Pero wala siya ni question sa Ginoo, Lord. Imuon ko nimong father of all dito na sa kinalasan. No, nga na siya dito sa place nga sulti sa Ginoo dito na siya ningon wala ko'y heir, wala ko'y anak. Pero pero merong sugo sa Ginoo gipakita sa iya sa Ginoo ang iyang purpose, wala no question asked siya. Nga dili ko ka anak, dili ko ka kuan, no? Ang ingon ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod o ang imong mga paryente o ang balay sa imong amahan o lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. No, so meaning sa English ay I will give you sa English kay go to the land that I am going to show. So meaning gipalakaw niya si Abraham with a purpose. No, with a purpose. Dili na ingon nga Lord, dili man ako kaya maglakaw og layo kayo. No? O Lord, dili na mo to ba kung kayang lakon. So let's say I can sing. I can dance. I can cook. No, kaya man na nato. Siguro na yung mga tao nga kaya mo kanta, kaya mo sayaw, no? Kaya mo luto. No? Pero ibutan nato og si Abraham to. Abraham, purpose nimo. Lakaw, ato dito kay nako himuon kay kang Father of all nations. Yes, Lord, I can dance. Yes, Lord, I can sing. Yes, Lord, I can cook. No? Nya, mahimo din siyang Father of all nations kung limited ra siya sa what He can do. No? So, kung kahibaw na ta kung sa'y purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi, ayaw pagduha-duha. Ayaw limitahin ang utob radiha ang imong kaya. No? Kaya kung ato rin ang ibutang niya utob sa unsay atong kaya, sa atong example last time, imong purpose ba sa Ginoo limited ra sa imong trabaho? I don't think so. Kaya kung may ka-purpose man ni sa Ginoo nga magsige kog trabaho, dako og sweldo diri kay para makatabang ko sa church, makahatag ko sa church. O ba na? Mao ba gini purpose sa Ginoo? O nya huwag tangon na sa imong boss ang imong trabaho. Tantangon ka. So meaning ba wala na purpose ang Ginoo nimo? No, I don't think so. No? Usahay ang atong paglantaw, tutob ra sa what we can. No? Pero wala na itong ibutang sa itong una-una. What we should. Ako ning gisulti sa akong mga anak. If you know the word should, angay kaysa ka na kaya na nako. No? Muhay mo si Sophia na, ba, di lagi ko kaabot sa lababo. Pero kung nasa una-una ni Sophia, dapat ko manghugas ng plato. I should wash the dishes. Pero dili man niya abot ang lababo. Maghinauna ka, unsay angay ni mo buhaton. Patong gagbangko. If you know the word should, or why is it, should, kinahanglan mo siya na dapat mo siya buhaton, kaya po ka unsay makauna-una kag unsay mga sitaw gani mga plano nimo nga kinahanglan gumutong tugbang ko mga ways ba para mabuhat na nimo kaya angay din akong buhaton kung kita og basura diha what should I do kinahanglan ako siya puniton ilabay sa basurahan mamoy ka ay layo man to at katura siya punitan na nung kay namon ko diri namon layo man nung kita ka na ni plastic basura dito gitangan sa iro kaya gibilin sa tunga sa daan ato lang kakita mo yung kuha na. Kaya naman ko din sa layo. What I can do. But I should. Tinanglan ako tukuhaon case. Sa na, nagsagpong na sa daan. No, na yung mga diaper niya sa aero, ikatag-katag. Ano ba? Tinanglan ako siya silihigan. And it will come out na katuna mo ang word na initiative. May zoon.
kini nga word nga dugay na kayo na akong ginasulti sa akong mga anak. Initiative unang learning nako nga nagtrabaho ko is the word initiative. Ano sa din ang initiative, sir? Kanagong kusang loob, kanagong dili na nimo angay subuon, kay kahibaw na siya unsay angay duhaton. Di ba? Kung kahibaw ta, the word should, dili ta limited sa what we can, unsaray kaya. No? So, mga igsoon, I hope kanang word sa kubor na, one word should. I should clean the house. I should do this. I should do, no? I should go to church. Madto og simbahan. Kaya nga naman, mauni angay na buhaton kay mo'y purpose sa Ginoo. Kung imong paglantaw nga, iyay mo purpose man sa Ginoo nga mahimo kong pastora. Iyay mo purpose man sa Ginoo nga tagaan kong disipulo. Know your priorities. Know your potential. But not limited to what you can do, but what you should do. No? Angay na kung dalun si Juan Peter sa simbahan para mausap ni siya. Amen? No? So, atong unsay dapat nato, unsay angay natong buhaton. No, dili dito na kung dalun, tiwa mo to siya sinina. Hawa man, limited rad sa sinina. So, dili ka mo simba, kaya mo siya nindot sinina. Dili na. Kinahanglan nga mo simba, na sinina nindot o wala mo. Kung kinahanglan mo simba, simba. Kaya mo yung purpose sa Ginoo. No? If we know the purpose of God, and we know the word should, o na atong buhaton. Kaya maoy angay buhaton. Amen? So, huwag ng tama, kini God's purpose never always about what you can do. Wiriningon man ang Bible, I can do all things through Christ. Diba? I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:13. Pero, salamat ta sa Amplified Version, no? Dili man nag-iingon nga, I can do all things through Christ. Mulayan ko sa building, buhay pa ko. No? Dili nga na ang context. I can do all things through Christ, no? Kung na nag-away diha, muhamag ko, mukuan ko. No, yung pinusilay ko, igo ka. Yung dili nga na. So, unsa rin pasabot anak. Nasa Amplified Version iyang gigawas ang original na context. Meaning, I can do all things, unsa siya? Which He has called me to do. Calling nimo. Kung gibuhat nimo ang imong calling, kaya nimo buhaton ang ipabuhat sa Ginoo. No? Through Him who strengthens and empowers me. Unsay meaning ana? To fulfill His purpose. No, I am self-sufficient in Christ's sufficiency. I am ready for anything and equal to anything through Him who infuses me with inner strength and confident peace. Spiritually, kaya ni mo buhaton tanan ipabuhat sa Ginoo in His purpose sa imong calling. No? So, atong may suon, atong ikuan, I can do all things through Christ, maletas building, buhay patan, hindi na mao. No? So, medyo sayot na nga po, nasa Amplified Version ang explanation ng unsa rin Philippians 4:13. No? So, number 3, dili na to limitahan. No? Ang purpose sa Ginoo, dili lang na permisa unsay kaya ng buhaton. Sometimes, what you can do is an advantage. Sama na ko, kaya ko mo ng computer, so na atay mga infographics, na atay mga posting sa atong social media, sa atong Facebook, no? Kaya na atay mga extra skills, kaya na mo banday, pwede ka magbuhat ng mga inani, mga maintenance sa church, mag-advantage na. But never, ever always think about nga, diha ra na kutob. No? Kay base na to ka, mo na niya akong purpose, tig-maintain ko sa simbahan. Mo na niya akong purpose, tigluto ko simbahan. Mo na niya purpose sa Ginoo na mo nga tigkanta ako sa simbahan. Dili. Never na nag-stop din na. Naapanay dakong plano ang Ginoo. Nung kami bisag nag-serve namin sa church, wala may kaya akong panlantaw diri dili ra man puto bani. Ako paglantaw diri, mudak ko gyud si busaw, mudaghan ang tao diri nga anak, mahimong anak sa Ginoo, naay relasyon ka sa Ginoo. And that's the purpose, that's the vision. So dili ra ni kutob ngayon ani.
but we need to prepare. Diba? So ako nag-start ko sa ako akaron nga nag-study ko sa Bible nung kinahanglan ko moapas kay ano, how will I defend the faith? How will I gather fish? Sa una ko pagkuhang tao kung ako mismo kuwang-kuwang ko sa pulong. Kinahanglan ako siya studyhan. No, usahay butay ko mga 2 hours, 3 hours. No, ini-quiet na sa kadlaw na gyud kay wala na isamba pa. Wala na tuhog ng mga bata, nakuan. So mo na time na ko. So encourage na ko, i-challenge na mo mga igsoon. Do you read your Bible morning, lunch, and evening? No, yan ang noon. No, kay sa ako, no breakfast. No read, no breakfast. No read, no lunch. No read, no dinner. Bisag tagusa lang naka verses. No, unya kamo kaon sa imong pamahaw, kaon usa imong spirito pulong. Bag-o ka mong paniud to, kaon usa o bisag usa lang ka versikulo sa ang imong espiritu pakanan na usa. No, kay nagpakaon kay ka sa atong lawas katulos o sa adlaw, how much sa atong espiritu nga mao nay mo adto dito maatupang sa atong amahan sa langit. Amen. So ngay soon usa na sa ako lang gina-share kaninyo kanunay nga tips, no, to build your faith sa Ginoo o kanang relasyon, deep relationship sa Ginoo. Okay, so ikaw pa, God is building the best version of you. No, kung let's say kay bawo na ka sa imong purpose, nag-agi kag mga kasakit, and you are questioning God, Lord, nganong mani, Lord God, nga nahitabo man ako. No? Nga mani nga kini mga kasakit ako pa man giagian. No? Because it is God is building the best version of you. No, sahay minta nga kini atong gibuhat bao ning purpose sa Ginoo. No. What if ang imong gibuhat dili na mo i-purpose sa Ginoo nimo? What if pareha ni pastora nagsige siya na siya sa church, ang iyang gibuhat is puro admin works. Lord, dili man siguro kini imong gipabuhat ako. This is not your purpose. What is your purpose? Lakaw man to ato sa south. Pagtanong pag church plant dito sa south. No? Sometimes kanang ang atong kasing-kasing ba, spiritual na itong mga heart ba, nang dili makadiscern gani, makalantaw kung sa purpose sa Ginoo, magsugod na Lord mo ba ni? Lord, is this your purpose? No? Basi ka na imong gibuhat karon maunay purpose sa Ginoo is unsay gibuhat anak sa imong kasing-kasing. Di ba? Let's say magsample ta. Usa ka servant usa ka volunteer sa simbahan, tig-arrange og bangko, tig-hugas og plato. No, let's imagine dako na mega church ba, daghan kayo. Kaya duha na sila nga utility sa church. Daghan kayo sila i-arrange nga bangko, kay daghan na. Siguro ilang church mo occupy og 300 seaters. So, mga pa dyan lunch, 300 ka plato ang hugasan. Lord, mabugin ni purpose, Lord. Tigahan plato, ani Lord. Uy, tigahan plato. Tigahan munggo, tigahan mo pa rin purpose ni mo, Lord. Mabugin, Lord. Basta para sa inyong kahimayaan, Ginoo. No. Pero dili basig dili ang purpose ato is unsay imong gibuhat karon, unsay gibuhat anak sa imong masing-kasing. What if kanay mong gibuhat karon nag-build na og better version nimo? Kung ikaw wala kayo kay pasensya, sus kana lang sa hugasan ko, ikaw na sa dito. No? What ay patience? Basin mas testingan ka sa Ginoo sa imuhang kaya nimo karon, ato pa jud ng palabuan. Sugdon juga sa Ginoo ba? Ang imong kasing-kasing unsay gitudlo sa ang kanay imong gibuhat karon unsay gitudloan sa imuha. So magbasin di ay mao na yung purpose sa Ginoo nimo. Di ba? No kanang magsigilan kag kanta. Ako lang Lord, ako na lang ba pirmi ang song lead? Lord, ako na lang ba pirmi? No? Basin di ay kalitrag ingon ng Ginoo sa may ano mo nga reklamo na ka, dili nakaganahan mo sir. Dili nakaganahan mo
piano, dili na kaganahan mo drums, dili na kaganahan mo guitar, dili na kaganahan mo kanta. Basta hindi yung purpose sa Ginoo. Makatuna na mo ka na, and then you will be the music leader. No, ikaw na yung magdala sa praise and worship team, ikaw na yung magbutang sa mga angay na line up din ha. At kanang according sa word nga i-deliver sa pastor. No? So, gina-develop din ka sa Ginoo nga ikaw sa dapat na kay devotional din na. No? Kung multimedia team ka sa mga mega churches, multimedia team ka, kung unsay gihatag na preaching sa pastor o iyang topic, ilang natunan para inigsinyas pastor o nagay ko sa verse pa, gawas dayon sa ilang sa ilang projector. No? So nagtuon sa sila na sila devotional. No? So God is building the best version of you. So kung ngayon nagluto pa ko ron sa simbahan, no? Pero mo ba yung purpose? Basta titutuan ka, hinay-hinay, sigira nagluto karon, late save ni Martha. Si Martha, nagsigira luto, busy kayo siya, no? Luto siya para ng Kristo sa mga bisita. Pero tuas Mary dito, naminaw. Medyo nagluto si Martha, siguro nakadungog man siguro siya sa wali or teaching o akwa ni Jesus Christ. Pero namutana lang dito siya. Nga, Lord, dapat si Mary, tabang na ako dali. Kay busy ka ko. No, it's never always lang sa atong kayang buhaton lagi. Or ang ginabuhat nato, nagbuhat na ta, naglihok sa church. Pero sometimes, na ay mga purpose yung Ginoo nga to be the best version, the best Martha, version ni Martha. No? Itudloan siya nga, sakto ang ibuhat ni Mary, naminaw siya na po. So makaano si Gus Martha, wow, bitaw. No? So mahimo na to siyang best version ng Martha. No? Lastly, the bigger the purpose, the bigger the pain. No? So atong balikon, ang kaning pain, kung ato yung tanawon ang positive side, same ni Joseph, no? Usahay mo ang tao, maka-experience lang o sakit ba? Matagaw na. No? Siguro ako, ngayon nagdako ko sa abuse family, nag-abuse ko. Nagdako ko sa pobre na pamilya. Sige lang nagsunalog asin. No? Grabe kay mga kasakit, mga pag-antos ba? Pero the bigger the purpose, the bigger the pain. Kung ikaw naglakaw ka sa purpose sa Ginoo, no? Dili man na nimong mahibawan ang imong bigger purpose kung wala ka kabaw sa reason behind the purpose. Sama sa itong gingon last time, kana pieces of God's purpose na ngayon mong gilakuan. Sobra ka excited na maadto ka dito sa imong goal, sa imong dream, apan wala ka kakita sa mga pieces sa Ginoo na iyang gihatag kanimo sa naglakaw pa ka. No? Mga pieces. Pieces, puzzle piece. No? Hinahinay din nag-build, hinahinay kang gimold sa Ginoo. No? In the past, kung sa ito yung mga nalagyan mo, hihinay ka and then you will see the bigger picture and the bigger purpose. No? So kung balik ka, the bigger the purpose, the bigger the pain. Bakit? Ngano makaingon man ta? Kung wala ka kabaw sa reason behind sa pain, dili ka kaibaw kung sa'y big purpose ni Lord na. Kung nag-agi kag kasakit, maybe there is a lesson behind it. So dili nato na i-ignore pieces na sa purpose sa Ginoo. Kung ikaw nag-antos ka karon nga sa una wa mo'y kwarta, wa mo'y pampalit sudan, purpose sa Ginoo para ikaw mahimong good steward. Purpose sa Ginoo makat-on ka og stewardship. O para na may trabaho, ikaw makakwarta, dili kay gasto ka. Mubalyo ka sa gihatag ug sa grasya sa Ginoo. Mubalyo ka. Kaya ano man, nakat-on man ka sa pain, sa last, nagdildil ramig asin.
asin ra mong sudan. Kada adlaw usahay wa sabaw ra higop from noodles. So karon nga ikaw nakatrabaho na ka, i-graduate na ka sa imong eskwelahan, nakatrabaho ka, permiro nimong sweldo, imo din ang iurot gasto? No? Siguro makatuon ka sa katong pay mo sa last time na or sa past time na kayumdum ka, sus maura man niyang sudan sa una, maura man niyang among kuwan sa una. So karon you are being wise, no? Building the best version of you. Kung si Journey, best version, Journey 2.0, 2.0. No? Journey 1.0 version sa una, 2.0 si version na siya, no? Kaya nakat-o na siya upang tipid. Nakakwarta siya na may tipid ko para dili kinikwartahan. Ako ni inat-inaton sa usa kasi mana. Kaya na-learn ko sa past nga wa jud mi kwarta, magsudan lamig yun ani. So dili ko gusto nga ana kanunay ang akong kinabuhi. Dili ko gusto nga ani hantod sa hantod ang kinabuhi. So there is always a lesson behind it. No? The bigger the purpose, the bigger the pain. So may suon mao ni ang sumpay sa last Sunday nga nag-title tag topic na The Pieces of God's Purpose. And karon, what is certain in God's purpose? Unsa man jud certain ana imong purpose sa Ginoo? Unsa man jud certainty ana kasiguraduhan, no? Kung maglakaw ta sa purpose sa Ginoo, naa din ay kasiguraduhan. And what is that? In Philippians chapter 1 verse 6, I am convinced, ingon si Apostol Pablo, I am convinced and confident of this very thing, that He who has begun a good work in you will perfect and complete it until the day of Christ Jesus. Kung unsay nasugdan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, iya yun ang umanon. Powerful kayo ang Apostle Paul, no? Sa Philippians. Kung naa gani gisugdan diha sa Ginoo sa imong kinabuhi, Paul is certain and he is convinced and confident na ang purpose sa Ginoo unsay gisugod niya diha sa imong iya yun ang umanon. Unsay nasundan dili na niya biyaan diha nga tiwangwang ra na. Iya yun ang humanon no matter what. So karon sa imong kasing-kasing, i-say yes na ka sa Ginoo. Wa na'y muli ay, wa na'y balikay. No turning back, no? Kay bawo ta and certain ta humanon din sa Ginoo. Diba? So what a powerful message, my son. And I am also blessed with this verse niya. Pulong sa Ginoo nga ipadayag niya kanako. No, kung unsay sugdan dai sa Ginoo sa kuha. Kay bawo when I know God will finish it. God will perfect and complete it. Amen. So my son, I hope nga ang mensahe karon sa Ginoo dili lang putok sa atong nadunggan, no? And I pray nga kini kada Sunday na itong mga topic, no? Ato ning tinumduman, atong i-meditate ug unsay ma-apply yun nato sa atong kinabuhi, ato dahil i-apply, no? Because I believe the Word of God naagi diri ang manual sa kinabuhi. No, walay siguro ni siya gitudlo diri nga dautan para kanato. Nga si Jolie kwento katawo kami, kamo ka ni Joel nga kining Bible, kung maigo ka ni sa imong aping sakit kayo. So ay daw ko isag pa ni. So pero that's the truth. Kung imaablihan na gani na imong mata sa mga blindfold sa kalibutan. No? Romans 12, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing our mind, no? Renewal, no? Sa atong nauna. Kaya ang karon diri sa kalibutan, blindfold ra na. No? Amen. Bisag wa ka kasabot. Amen.
Dugaya mahuman ibang musik lukuan pa ko, tagay pa ko. No, gaya mo. Journey, ang tawa journey kami. Kasi wala kasabot. Amen. Wala ko na, but that's the truth, that's the reality. Reality na. For how many years, elementary ko, high school ko, na ako sa simbahan. Sige ko, amen. Pero something, something na nakatunan ako maka-change sa akong kinabuhi. No? Kaya man sila kabaw sa shoe. No? Sige na sila, basta, nakalawali na ko diha. Basta, muli na mo, nanapay sa second service na po. No? After our night service. Daghan kayo mo atin sa simbahan, pero wala yung isa siguro, nanawsa kung ginabuhi. Dako kayo simbahan, pero napuno ang simbahan, pero nga, mga tao, may uli, maura balik sa dating gawi. But I am blessed. Isa yung nila agamay ang atong simbahan. Ang tao nga naa diri giuna ang Ginoo. Ang tao nga naa diri na ay transformation. And I am blessed kung igsuon sa ginani ta agamay. I know ang gisugdan sa Ginoo diri iyang humanon. Kung say nasugdan sa Ginoo sa south, iyang humanon. Amen. So let's bow our heads and let's pray. Lord, salamat kaayo Ginoo. Lord, sa imong mensahe karon Lord. And Lord, I will keep it in my heart. We will keep it as a treasure in our heart, Ginoo. Lord, salamat kayo sa kanunay kapag dayag mo kanamo o mga mensahe, Ginoo, na makaayo daily o kanang maka-improve o makahatag o growth sa among spiritual, Lord God. Lord, today, Lord God, sa among mga nanunggan, Lord God, kung sa imong gipadayag, Lord God, among ini-apply sa among kinabuhi, Ginoo. And we will share this gospel, Lord God. We will share this good news, Lord God. Dili lang na mo i-keep sa among kasing-kasing, but we will be sharing this, Lord God, this good news to other people so that they will be blessed also, Lord God, sa imong mensahe, Lord God, sa imong pulong Ginoo, Lord God, na kini makahatag og inspiration and motivation nga mag-study, Lord God, Lord, na mubasa sa imong buhing nga pulong, Lord God. Lord, salamat sa presensya. Lord, salamat sa wisdom, sa kaalam ni magihatag Ginoo, Lord God. And all glory and honor, we are giving it back to you, Lord, to you alone, in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen. Praise God. Salamat, Brother Paul. No, what a wonderful message. Amen. Walking in God's purpose. So, pungutan ako ninyo ang tupad kung kay balo na ba siya sa purpose. Kay balo na ba kasi imo ang purpose? No? Kinahanglan makibalo ta sa purpose. Dili purpose sa atong gilikanan, dili atong purpose kundi God's purpose. Amen. Ang atong kinabuhi mga igsoon na ay purpose. No, dili magsigig Facebook, sigig unsa pa dinha nga buluhaton sa kalibutan, kundi God's purpose ang ato ang focus. Amen. So unsa ako nato mahibaw-an nato ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Start nato magsugod ta sa pag-commit sa buluhaton sa Ginoo. No? Buluhaton kumita. No, dili lang simba human uli, simba lang sa Domingo uli, walay gibuhat. Okay, continue to commit yourself no yes sa Ginoo. Amen. Ako before daghan kay kong giagian. No, daghan kay kong mga ministry nga nagian. Nagtudlo ako sa mga bata, no, nagsunglid, back up primero, kuyog-kuyog, Bible study, no? Pero wala ko kahibalo nga diri ko gidala sa Ginoo. No, kay kung wala ko mo commit siguro sige lang ko kay gusto ta madato, mo ako goal sa una. Madato ko jud ko. Wala na akong purpose. Madato jud ko Lord kay dili man sad para sa akong self. Reason na yun no. Dili man tungod sa akong self gusto ko makatabang da. Dili ka dato makatabang ka. No? Ano man atong reason jud no. No so mo to nga sige kong negosyo po pero nagpagamit sa Ginoo. Okay? So until such time gitawag ko sa Ginoo. Ingon siya dili business sa kalibutan nga ako ang purpose nimo kundi business
diha sa kaymayan, sa kingdom sa Ginoo. Amen. And I'm so happy right now mga igsoon. Wala na ako ni makita akong purpose sa kuan diha dayon. Like for example kaning cup, di ba? Kanang atong example lang. No, so may purpose sa aning nga. No? Para maka-timpla ta, no? Natay gustong ibutang timplahon pero kape. Na-serve ba siya sa purpose? Na-serve ba? Karon nagamit ba siya? Ang cup? Nagamit. Pero dili siya instant nga kuan dayon. Naging cup, di ba? Nag-agi ni process. Gisulod pa ni, gibuak pa ni, clay, gisulod, o kung sa pag-processan, kung sa pag-process, sa paghimuan ni, kasi na kay balo. Gimold pa na siya, gabi na ay mga paints, ikaw ba i-mold, no? Kung anong ka, bukon ka, so, part din na sa to ang mga isuon. Knowing sa God's purpose, part din na na pain, no struggle sa kinabuhi. But don't give up, Journey. No? Someday makita na mo si Journey, mag-word na diri sama ka Kuya Paul mo. No? Journey? And mao yun na i-purpose nato. Ang atong paningkamot sa kalibutan, wala na gid mga isuon. Bisang usaon nimo magpakadato ka, trabaho ka, kanang di wala kay tungod sa trabaho. Mabiyaan ang ginani mo. Wala gid na siya kuan kanang purpose sa kinabuhi gid ba? Kundi ang tinuod gid nga purpose nimo is magbuhat kung sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? I know nga usa-usa ta na ay purpose ang Ginoo. No? Wala kong gingon encourage yung mga isuon. Siguro kung wala na ako pangita ang purpose sa Ginoo sa kinabuhi, I'm not happy karon. Wala akong gingon till death, hantod sa akong hininga, hantod sa akong last nga breath, I will serve the Lord and I will kuan jud magbuhat jud kun unsay purpose sa Ginoo. Amen. Praise God. So ato palakpakan ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Amen. So this time mga igsoon akong tawagon ang exhort karon sa giving, no? Kanina sa plano ang Ginoo ani sa kinabuhi. I know, no, maging pastor gid ni siya ba. So akong tawagon atong igsoon sa igsoon ato diri usa sa elder diri sa Cebu South, walay lain si Brother Walter. Atong palakpakan mga igsoon. So may ito sa kanan din kayo ang ni Brother Paul, no? We are blessed sa iyang words karon na ipadayan sa Dios. Yari ka na to. So, be thankful kayo sa atong personal na dito. So, proceed ta sa atong giving. Kaya nga atong giving, mo kuanta naman sa Biblia. Sa akong nabasahan, nga kanang reference sa unang panahon, na kanihan sila sa Abraham, nag-giving na ni sila. Bukay na kayo mga panahon na. Nag-giving sa siya sa panahon pa ni Abraham sa iyang naghatag ni siya o tithes ngadto ni Melchizedek para sa pagpadayon sa simbahan. Kaya kato si Melchizedek usam ko siya sa punong ministro sa atong panahon nila. Kanya niabot siya ng mga panahon na sa na daghan ang nabanggit sa Biblia parte ani ni Levi. Nanong siya man gyud ang sa tithes, ang tawag ang Levitical tithes. Siya may magdadawat sa tanan nga buhis diha sa Israel. Kaya kini si Levi, ang mga igsoon, usa ni siya ka punong pare nga panahon nila nito. Anak ni siya ni Jacob. Igsoon nila ni Benjamin, ni Joseph the Premier. Igsoon ni sila. So, mao nga kini si Levi, siya may mudawat sa mga tithes o itapok sa mga abot na ng mga yuta tungod kay siya man ang pare kung wala siyang bahin ni atong yuta sa Israel kay siya man ang nagduma sa simbahan sa templo. Unya kinahanglan po sa ilang panahon nga muhatag sila sa ikapok sa abot sa ilang yuta tungod kay aron magpadayon ang templo.
nay magdumala sa templo, kung wala na magdumala sa templo, siguro ang mga tao magpabilin kung paadayon sila sa ilang kasalanan. So, mo sa na ato karon nga maghatag po ta karon tungod sa ato sa ministry, aron padayon po ta sa atong ministry. So, niabot sa ng panahon nga si Kristo, niabot ng panahon nga ang katong mga karaan ng mga subo, giusap niya ni Kristo kay daghang ang mga nitalikod sa Dios. Pati ani yung tithes, literal tithes, kay pinugsanay din nga itong panahon na. Pinugsanay. Walay makaikyas. Ang tanan nga abot sa mga Israelitas, ihatag nato sa Levitas. Kaling sa mga Levitas, wala mga kuhaan ni Levi, mga kaliwatan ni Levi, ug sila mo'y mudawat sa tanang abot sa Israel. Kay kini Israel, mo may anyuta ni Jacob. Anyuta ni Jacob tanan. Ug iyang ibahin sa 13 niya ka anak. Ug 12 niini ang nakaangkon. Kaya usa ang pari. Wari si Levi. So pag abot ni Kristo, kay daghan mang nitalikod ato, giusab na niya ang kuhaan niya. Maghatag kita sumala sa ato ang kasigtasin. So, mauna niya ang kuhaan na mabasa na to sa 2 Corinthians 9:6 na ang Ginoo na higugma sa mga malipayon ng mga maghatag. So, maghatag kita sumala sa ato ang nakonbikto sa atong kasigtasin. Amen? Salamat sa Brother Walter, pastor lagi kasi na. Okay, let's all stand up and let's give thanks to the Lord. Amen. Let's sing a song. Give. Hashtag. pinagi sa mga anak, mga maghalag ni salamat kayo Lord sa mga ginagmay na halag ni kumpikto sa among mga kasigtas sa mga lahat. Kini pagabalaan na ni Lord na magamit kini sa mga simbahan ni mga Iglesia sa mga padayon pa ng mga buluhaton nila sa simbahan. Padayon na ni ang among mga buluhaton o pananglinig ng tanan pinaagi sa inyong mga buluhaton. O kini ang mga pangayo pinaagi ni Kristo. Amen.
sa panahon, May na. Next Sunday, May na. May. So, first week na to, ang atong speaker, si Pastor Ben Maxino, natay bisita mga igsoon. And then, nasad me of committee first Sunday. Oh. First Sunday. And then, announce lang ko daan, second Sunday na atay upkong meeting. Supposedly, nasa tayo pictorial karon kay gipangayuan ta sa national o pictures no sa set of elders, and then ang in charge diri pastor or pastora, and then mga members na since di pa man ta kumpleto, next Sunday na lang siguro ta, and I hope na dito absent next Sunday mga igsoon. Ang ato ang elders karon kay natay pila ka absent, duha, si Chulo o si TV. Okay. So I hope makatunga sila next Sunday, no? Grabe na announcement. Okay? So padayon ta mo kumit sa bulaton sa Ginoo mga igsoon, and next Sunday ang akong gusto mo exhort sa giving kay si Mary Jane. Hey. Okay, Mary Jane next Sunday na. Prepare, dili lang kutog sa pagluto, Mary Jane. Kundi kita din. Okay? Atong pasalamatan ang kinabuhi ni Inish karon, may nag-teach ang mga bata, atong palakpakan ng igsoon. And atong bago nga back-up, walay din sa edad sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong bago nga back-up si Sofia. Yay! Praise God. Okay? So, ano ba'y lain? And ang music, mga igsoon still nagkinahanglan o kuan kanang volunteer diri sa music. Okay, kaya di ka kami permitting sila. No? So I hope, no, kung naman kita'y gift na gihatag sa Ginoo sa pagkanta, no? Sa tukar, no? Paggamit sa instruments, no? Gamito na ito mga igsoon. Kasi mo na purpose sa Ginoo na ito. Amen? Praise God. So manindog ta, before ta panguli, kung kasapag sa kaawit, sa ato ang joyful, yung kay baluan sa Ginoo. Eternal covenant, brought back from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, equip you with everything good and doing His will, and may He work in us what is pleasing to Him through Jesus Christ, to whom be the glory forever and ever. God bless everyone. Father, thank you so much, Lord God. And I pray as we depart from this place, we pray for traveling mercy, Lord God. Lord, please bless each and every one, Lord God. And I pray, even sa food nga mo i-partake karon Ginoo, i-sanctify kini Ginoo. Salamat, Lord God. Let
Your joy and peace and love, Ginoo, mag-remain sa matag usa ka namo, sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi, Lord God. Kung unsa man among buhaton karong week ka, Ginoo, i-bless kini, i-prosper kini, Ginoo, sa among trabaho, Lord God, i-prosper kini, na may minegosyo, Lord God, i-prosper kini, Lord God, ang imuhang blessing o imong favor magauban sa imong mga anak, Ginoo. Salamat kay ikaw ang among Dios, buhi nga Dios, ug giligid mo pasagad namo, Lord God. All glory, honor, and praise belongs to you in Jesus' name. Amen. God bless everyone.